Pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og miingon, daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel, kay mianhi siya arong pagtabang sa iyang katawhan o paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manuluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kanato kaniadto pinagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway, o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mupakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan, ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham, ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway, ug mitugot kanato nga magalagad kaniya sa walay kahadlok, nga mahimong balaan ug matarong atubangan niya sa tibok natong kinabuhi. Ug ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Dios maluluyon og malumo, siya mo ay mopadanag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan, ug mobanwa gikan sa langit sa tanang pagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-abag sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa Ginoo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaninyong tanan, kaluoy sa Ginoo, sa iyang grasya, good morning. Salamat sa Dios nga nakalahutay kita ikasiyam o katapusan na karon nga misa sa kadlawon ining tuiga sa atong misa di Gallo, misa di Aguinaldo 2024. Salamat sa grasya sa paglahutay nga gihatag sa Ginoo nato. Mga igsuon, sukad sa karaang panahon, sukad sa kanhiayng mga tao, ang awit or pagkanta, usa ka na kapaagi nga makapadayag kita sa atong pagbati. Kanang kanta kay di man na binisaya, gikan na sa pinulungang Latin, unya mao gihapon sa Espanyol, mo nang naay kanta, kantada, yan na no. Ang Bisaya jud og kanta or music is hune. Kadungog pa mana mga tiguang? Hune. Og di gani hune saman saloma. Kadungog ba na saloma? Kanang kanta, dili na ato nga pinulungan. Ang pag-awit manggod, hinabuha na gikan sa imuhang kasing-kasing. Mo bitaw na, og unsay imong kantahon, sibo na sa unsay panghitabuan ng yugtua o sa unsay imong gibati. Pananglitan, kasal, nakantahan ni mo ng kasal o kantag minatay, di ka kabunog bato anang tagtungod. Di ba? Eh di man mo sibo. Durong paso din paso kita tong groom o bride. Diyan mo inyo kita ng kakawire o pahulay nga dayon. Di ka manudyo ng taglakinan o tagbajinan. Di man sibo imong kanta. Di ba? Unya o galubong po tagminatay, unja ga misa tagpatay, unja kantahan ni mo, joy to the world, the Lord is come. Di mo sibo. Usahay bitaw ka ng maglubong og minatay, mailhan ra ba ng minatay o gikaujunan pagkamataya, kanang wa kawilihi ba? Kay agkanta, kanang awito nato karon ang mga awit sa himaya. Nalipay silang namatay na ning tawhana. Nganong gahisgot man ko ani? Tungod kay ang ebanghelyo karon usa ka awit. Awit ni Zacarias.
Kay kahinumdum mo sa pipila sa miaging mga adlaw nga ebanghelyo na amang si Zacarias, no? O atong i-connect ng ebanghelyo karon sa miaging mga ebanghelyo, giingnan mi Zacarias sa anghel nga primero wa man siya mutuo nga mahimo pa siyang amahan kay tiguwang na gud siya. Tiguwang na pud siyang asawa, ingon ang anghel dito sa templo, kay di man ka mutuo maamang ka. Hangtod manganak ang bata. Unya kagahapon natawo na dyan si Juan. Di ba? Kinumdo mo? Natawo na dyan si Juan. Unya, wa pa kasulti si Zacarias kay gahapon ang ebanghelyo, ingon mga nangayog suwatanan si Zacarias kay isuwat ni Jagon Saingan sa bata. Pag human adto, nakaistorya na si Zacarias. O pagkaistorya niya, mauni iyang gikanta karon. Muni iba na. I hope masabtan ninyo. So, gikan sa pag-aamang, nakakanta si Zacarias ug usa ka awit sa pagdaig sa Ginoo. Ug nainato pa ni sige ingon si Zacarias nga praise the Lord. God is good all the time. God is good nga naman natuman ang panaad sa Dios nga bisag tiguang nami sa asawa gitagaan mi dakong panalangin nga nakatangtang sa kauwawa namo kining naa nami anak. Mao bitaw sa Salmo sibo ni awiton ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awit. Diba? Tigpanganta pa ba mo? Kanta mo, panagsa. Kay ang pagkanta, dako na siya o meaning. Kay mo sibo ka na sa unsay pagbati nga naa sa imong kasing-kasing. Kana bitaw, sa una, mga tiguang, magkanta-kanta bitaw to mga tiguang. Kana dahing magduyan og bata. Sa may rason, nga nung kantahan man ang bata. Aron makatuog mga kasagaran ang kanta og bata sa una kato mga kanta nga mingaw, di ba? Di man mahimo ka nang magdusang kag bata kantahan ni mog rock mo sa may porma ng bata di maganangana ang bata murag gipatol, di ba? Kikpunay piskay sa una magdusan o mga bata kantahan. Ako bitaw di ko mo angay mao telepong gipapari ko sa Ginoo, di ko mo angay na magtabog og bata. Sa tanang trabaho nga isugo na sang ina, di ko moangay magtabog og bata, magdusan, magpatug og bata kay di ko kay bawog sang oras sa mahuman. Kana bang di para maglungag bitaw nga inig paadjop mahuman na. O magbugha ka kahoy inig magbugha kahoy human na. Kana jong magpatug og bata ang manghod di mga hilakon. Wa ka kay bawog ano sa mahuman. Mahurot gud imong kanta. Sa una, elementary ko, bayang magiliw, kanta, aming ligaya, wag ya po matug ng bata. Liron sinta, ingarak na po ni motong dujanan, kay liron sinta, bahay kubo, hinay na, bahay kubo, di man kaya po matug. Di ko sa hambuhaton, idiritso no ng dujanan, atong bongbong, kaya mapakog na humanghod. Maigo ng buna, bitaw ng hubon, may nga na rin no, hubon. Di kaya po matug, hisamot, no, hila, kay oo naman. Kantahan pa na Kristiyanos palandunga ang kasakit sa purgatorio perting katog. Di ka matug nga kanta nagminatay mong ikanta. Ang gikanta ni Zacarias karon awit sa pagdaing. Piskay ka dyan yung kantaha o kanang tikanta mami na seminaryo na naman nga seminarista ani gitawag kinig Benedictus. Daygon ang Dios. Blessed be the Lord, the God of Israel. Mo'y unang linya ani. Ang pagkanta, ang atong mga alawiton, labi na og awit sa pagdaig sa Dios, nagpadayag na sa atong kamapasalamaton. Mo ni diferensya sa mga bagong kanta o mga karaang kanta, piskay sa itong karaang kanta. Di kay pag-unsa, mo bitaw ito mga karaang kanta, wa mo laos hangtod karon. Di ba? O pakyas ka, samaran ka gugma sa may mong kantahon, guba ang dughan ko, kalit na hanaw ang imong saan, ngano pinangga ko. O, sibo.
Anya og usahay pod paglaom nga nabungkag ditso kaog himayang nahunlak. Lamian labing na kulapo. Sos. Di ba? Piskay na makaraang kanta ba? Unya o ka nang murag natiti na imong kusog, natiti na imong mga luha, o na nabilin sa imuhang kasing-kasing nauga na ka, kanta ka dito, tubod sa naughang sapa. Pagbati, an expression of what is inside. Makanta ka rin, binuang naman. Muna kadiyot dili tanang gwapo, laki, dili tanang laki, gwapo. Awata. Bihay na po, no. Kung makanta ro, dyan mo na unod. Ang sa una, pisikay ito, kay naay mensahe. Karon, so balik ta. Sa may unod sa kanta ni Zacarias, primero, iyang gipasalamatan ang Dios. Daigon ka o Dios sa Israel, kay hingtuman ka sa imong saad. Hingtuman ka sa imong saad. The faithfulness of God. Mao kini usa ka butang nga angay nato ding ikapasalamat sa Ginoo. Kana bitong naay mga yugto sa tong kinabuhi nga tagaan tag pagkaamgo, tagaan tag pahigmata nga ang Ginoo gatuman di ay sa iyang saad nga ri kanato. Amen. Kamong mga minjo dinhi. Pagka minjo na ninjo, labi nagdugay mong trato, unja labi nang ikaw murabag galisod kag pagpangasawa anay mo pangasawunon kay kinagwapahan unja ikaw mura kag naong og timos unja gi buot gihapon ka ug Ginoo bisag mismatch me naaho ra gihapon makadahay ka sa Ginoo. Nganong nagpasalamat man si Zacarias nga to sa Dios tungod sa katingalahang mga butang nga gihimo sa Dios nga to niya. Tiguwang na gud silang magtiadso, wa na sila magdahom, gihatagan gihapog anak. Kining Ginoo usahay mga igsuon, hilig og pakurat. Sorpresa ba? Pakuratan ta. Una ini kakurat na nato diha pa kami, Lord, thank you. Inga na ang mga misteryo sa atong kinabuhi. Kami bitaw pagsud sa seminaryo, ubuton naon, kining tawag sa pagkapari, sorpresa man sa Ginoo para namo. Di man ka makaingin nga bright ka, first honor ka, valedictorian ka, mapari ka. No. Ang sorpresa nga gihatag sa Ginoo nato, ibutang niya sigon sa iyang kabubuton. Wa man na magpasabot nga katong wa mapari, dili wa panalangin sa Ginoo, kitang tanan na panalanginan. Pero ang panalangin sa Ginoo sigon sa iyang pagbuot. Kami 30 mamikapin diha sa among pagsugod seminaryo, 37 tingali me pagsugod. Unya ako, usa ko sa mga labing iwit. Sabot mog iwit. Kana bang iwit? Sa may iwit, may kinaminusan ba? Kamo mao ko og academics, pero sa ubang mga butang, jamo-jamo jud ko. Kana mga hagod ang mga classmates sa una seminaryo, ilang ginikanan, naagoy jeep pa mato sa una. Naay motor, ang nanay og tatay magabagtas. Unya, og mag-recollection sa mga ginikanan, sa may dad-o ni nanay, madad dito, jamo-jamo man jud mi, ang uban manggidag, mga mahalong pagkaon. Ang dad-o na jud ni nanay, katura jud bahog-bahog. Kanang bahog-bahog bitang supas nga kanang daan on jagi, kanang gimasa bitaw nagbalik kanang laing kolor, nga inikaon nimo kasaon nimo kaon, don imong tilaok. Yang matay iwit, usa ko sa mga labing iwit kaniadto. Unya sa seminaryo og intramurals sa tuig og among intramurals di ko kamo duag basketball kami mo ikansyawanan kanang bullying adyo gani karon kanay anti bullying sa una bay kanang bullying mo yung kapila ko biktima ko anang bullying mo nang karon kusog na po ko mamuli ay cha
Biktima kog bullying kay intrams na mo, di ko maumuduag basketball. Ako ko'y tigtunag, Diyos, anang water jug. O niya, kisabay mo pakpak ni mo magtunaw kag Diyos, di man. Katumang 3-pointers mo ipakpakan. Yung lamia sila, oy. Hindi ako ka ng taas, mabitag oras, nandiya hapit na mahuman ang duwa. Pasudlon ito, may mga di kamao. Oh, nailabaw bito imong team o kanang 2 minutes may nabilin at duwa may mga mura lagi kog tapay-tapay galibog ko kung saon. Napituhan naman po galit kay 3 seconds ko no. Wa mo po ko kay bawag asa ko mulakang. Wa mo kay bawag sa ng 3 seconds. Nagluoya ka adyo eh. Anya na may miyos sa among team sa una sa basketball. Kahawiron na tapo ko sa kamot sa miyos kay mo may magdag plug to mga gwapohong seminarista. Kay gwapa mo to mga miyos kay kag wisdom kay kag Holy Spirit. Sus katupo mga gwapo mo ilog kay kapiki mo siya butag dagway. Kining dagwayag wa pa mapare sos kinaluoyan. Pero kana ba nga sorpresa sa Ginoo nga bisag ingon are ra puta naatagaan putag panalangin nga linain. Mao gina ayaw gina kalimti. The attitude of Zechariah. Tinuod kita sa atong kahimtang miyon tag di man tupong atong tudlo, di ba? Kita ko nanimba karon di man ta parihos og magisgot og kahimtang di ta parihos. Naani no dinhi naghinubra inyong kwarta. Naani jo dinhi nga naghingapin inyong bahandi, naani no dinhi nga daghag humay, na bahay na lamang inyong humay nga wa maapas og kaon sa bukbok, na gigushan na lang ang bukbok og kaon sa inyong mga tipasi. Naapoy jamoy ani in taon. Naapoy wa jamo-jamo jod. Naa dinhi daghag koprason, napo dinhi nga namuwak na laman og lubing buang kay jawat. Di ta parehas og pagkabutang. Og maghisgot og kabraytonon ay mga bright dinhi, mga summa cum laude pag-graduate ninyo, mga manya cum laude to pag-iutanag kabasa kay wa jo kapasar bisag unsaon. Kay tinuod man na nga kahimtang. Og naong di po ta parehas og dagway na tag-as ka og ilong ani. Naapoy ang ilong dakog katag. Naapoy ang pareha asungugon ko ni mga operator og kanang nay online kay kini nga antiuhos mo kalit kunog ingon ana. Ang tinuod luag ni antiuhos kay kanang mabilwa bitaw unsa. Ang ilang isungog no kini kuno antiuhos kay mongana kay ang ilong kuno dili kuno uja patag kuno ang ilong ba. Mo no antiuhos mo hos-hos. Yagbantay la mo tungohon sa mo naho. Bisan pag managlahi atong kahimtang sa kinabuhi, but still, ang Diyos nagpanalangin kanato kanunay. Adyaw dyan nagkalimti. Parihas ni Zacarias karon. Iyang giingnan isang anak, ikaw anak ko, tawgon ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan. Di ka ka-imagine sa kalipay og tiguwang no nga nahibag anak nga natawo nga puwa pa ag bata. Tiguwang na si siya kaadyo. Imagine na ragog sa iporma. Muna-muna sa ito ni siyang lipaya. I hope nga nakasabot mo sa akong point. Kinahanglan og maghisgot na ganitag panalangin sa Ginoo. Ipakita nga muna-muna natong lipaya. Kay Ginoo na ni ang nanalangin. Ha? Ingana ang tapod ang attitude nato og padung ta simbahan. O padung ta mo apel sa mga charismatic movement, mga praise and worship, parehas ni Zacarias nga naghingapin ang iyang kalipay. Pero usahay manggod, daghang mga butang nga makababag nato. O pagikan nato sa ato, nagabugno mo imong bana, imong asawa, of course, di siya ka magisingisi, ani inigabot sa simbahan. Kaya daghang mo pong mga makaingon. Na usahay, inigsimba nato, kami po mga pari, daghang po may pagkuwang, taas ka dyan umang wali o sa kauras, nagasige may pangasaba, unsao man ninyo pag-praise the Lord. Nighuman na mo, may mag-nisa pa man na pari, ibalhin. Nawa, agilabihan kalipay sa liturhiya kay sa mukan sa pari. Pero maunta ni angay nga kinaiya parihas ni Zacarias. Ikaw anak ko, tawgon ko nga propeta sa Diyos nga labing halangdon. Si San Juan may gipasabot niya iyang anak. Ingani po ta mga ginikanan. Matod pa sa usa ka theologian, kining atong mga anak, magkakita ta sa atong mga anak, timailhan na silag paglaom.
Naibata ni apo na ni munay kanang atubang ari na gamay pa. Mutanaw mo sa inyong mga anak o mga apo na piskay tanawan ni bata nga handay sa iyang mama Magkakita ganita sa mga batang gagmay, mahinumdum ta sa atong mga paglaom. Parehas ni Zacarias ingon siya, nak, ikaw ang muandam sa agianan sa Ginoo. Galaom si Zacarias nga si Juan nga magbubunyag, mao ang muandam sa agianan sa Ginoo. Mao po ni paglaom sa atong mga anak. Inigtanaw ninyo sa inyong mga anak nga gipagkatog ninyo, basig moingon mo nga, basig kining anak ka, makasapupo nako sa akong kalisdanan. Makahawas na ho sa akong kalisod. Basi kining bataa mo'y makaingon. Mao na ning bataa ang mo paduktor na mo puhon o matiguang naming magtiadyon. Yana. Basi kining bataa mo ni makahurot sa among titulog juta kay ihurot og pamaligya. Ingana ang kinaiya og tawo nga naa kanunay sa Ginoo. Praise the Lord. Mao ni si Zacarias. Basin ba sa atong kinabuhi, nakalimot kitag pagdayeg sa Ginoo. Basin ba sa atong kinabuhi o nakalimot kita pagpasalamat sa mga milagro o sorpresa nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Basin baya og sa atong kinabuhi, gasige ra tag ihap sa atong mga ginansya og pila nay kwarta nato sa bangko, nakalimot kita di saani gikan. Basin bayag pagmata na to sa buntag, nakalimot na payog salamat og daygon ka o Dios kay buhi pa ko, wa pa kumukubra og dadyong kay kagaginhawa pa ko. Basin bayag nakalimota pag-acknowledge pag-ila nga kun wa ang Ginoo wa kitay mahimo. Manag-ing ta ni Zacarias. Hingkanta si Zacarias, gidayeg ni ang Dios kay kahibaw si Zacarias nga wa pa ang panalangin sa Ginoo, mga matay silang magtiayon nga way anak. Daygo na to ang Dios ato sa ngatagan sa masipang pakpak.